Ako si Totong ginaingon. Dili gid maayo ning sobrang kainit sa tong-o nga dali rang masuko. Unya di nato tarungon og tratar ang atong asawa. Kay kuyaw man diay ning ubang asawa kun mo'y masuko. Kay bungkag gid sigurado ang pagpuyo. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Wow! Kutasay mo na isulpas kang abay. Abay, mo na sa ribayo. Abay. Iwenta kayo, abay dong. Ay, salamat, Bay Kanor. Thank you, amigo kong tunay. Tunay gud ta. Di ba? Bay Kanor? Tunay dyan ta. Dawat tapos ang tagay, bahimo ni. Okay. No. Drunk. Oh. Ok. Lamay Pura pa tayo sa... lamay. Punaan pa na to. Butilya? Sige, punaan na to ko sa kabutilya, bay. Ay, kanay. Di. Murag hatay sabi. Hostol na siguro, eh. Ha? Sakto na ito itong inom. Ay, ikaw. Sige, kag palit. Ikaw na ko. Huwag ko'y tampo. Nga. Para ba taon tayong sweldo? Ikaw tari mo, eh. Punaan pala ginato. Kay nun pa ko. Ha? Da. Bay. Unsa kay mo na ikuwang basiyo nga atong gimnan ha? Unsa ka? Pa! Ay! Hala! Unsa ba, bay? Mo gihapos siminto ang botilya daw. Bay! Ako kay mo ingon nga mo inom pa ko. Supak diha. Pat yun ta karon ni mala ka. Lundo? Palit pa ta! Kay mo inom pa ko. Litse! Lalo, sige. Palit mo ta. Kana! Bida. Ipes, piste! Pepper gaba. Palit na to, sige na! Ay, lagasok. Ako bayad! Hangtod ta mahubog! Tunay ka! Unsa? Ay, lagi. Hubog na kuno kayong imong bana nga nag-inom uban ni Kanor, oy. Kusog na kuno kay tingog manolte. Mura na kuno dunay kontra. Ay, anak gina siya na uy. Kung imo ra bang supakon si ang gusto, masuko. Samot baka inom na. Uy, ako pa ng batasan sa mong bana, no? Di gyud ko magdugay, anak. Kapoy, sige, antos, anang style, Sagdi lang na uy, madapa man. Madapa mag-smile. Daniel ba? Na, ni anak gid na Di ayaw ko, day! Hubog na ko, day! Tora, Ayaw ko inom, day! Anak cute. Naabot proud na. pa kaayo nagpahibaw nga Day! gikas siya sa inom. Unya ikaw, Telma, okay ra ka, na, ha? Bida, gyud ay. Day! Asa mga day! Ana-ana! Taday! Didil ba? Nanghagad pag ana-ana. Bigan, be, ako'y sugat aning bana ni mong hubog, be. Ay, pastilan, nistutong. Uy, tukara ba sa dontang akong gana sa sex da? Pero kubog naman kaayon niya. Di naman niya makahimo. Didil ba? Ana-ana taday! Dugaya abli pultanoy. Patira mo ni pultana ro. Ha? Patira! Saan? Kaya! Abli mo lang dahil ka day. Lami asa ko sa way, pero... Uy, nga naman eh. Kalit mag... mo ni pa aron sa kusawa. Kakunot na gunan ni. Kinot bitaw to. Pero itsahin ni batanon. Kakuha pa ng kalimang tuntungan, ha? Uy! Di mo na niya ako asawa. Ako na ning... saling. Ikaw na ni. Doon sa na hotel masod na ya. Lami na kayo mag-anaana na yun. Katog, oy, tonto. Ha? Naglisod ka mangganig, di ka makainom. Karon pa bang hubog kang hanggawa ka? Lami agi di ana-ana. Ayaw din is gawas, uy. Lami gaya. Adto ta sud sa atong kwarto. Taga-dayo tutong. Ganito ka sa akong gana. Kana. Tanaday, dali. Nakupo na ko. Uy, tutong. Huy!
Natuog ka naman ko diha. Uy, tutong. Ihagok ng kusog. Nagburles na unta ko diri. Ay, habi. Ako na rin maniho ini. Sabi kaway ayi, bayaan mo siya eh. Tiko-ko ang nang iya. Kalipot, itaglawas nung kalipay. Tanawa niya. Ha, ako'y maglagot mo tutunga ka. Ay, wag ko'y mahims, ane. Ay, matug na lang ko. Kaya natug naman na siya sa kahubog. Pero sa di pa ko matug. Ay, maningo na lang ko ako, pe. Magsarilig sikap na lang ko, ani. Pagkalakot, kita ni tawana. Ay, pe! Hapit na mo itong pag-aeroplano kong isakyan. Makabalik na yung ko sa Pilipinas. Mo nga natapos ang kontrata sa gawas. Makabalik na ako. Kumusta na ka siya? Ninyo na ba ka si Thelma? Taxi driver, mapita og usa ka tindahan nga naninda og lechon baboy ha, og lechon manok. Kay magpalit ko. Basta puso. Oo, sir. Gimingaw na kay kuha na oy. Okay, sir. Di sa unahan, sir, ay. Ana tahunong diha, naninda diha, sir. Mana ni Goryo. Karon ba ko mauli si Albert din sa Pinas ko, no? Mao na isulti ni Mindan ako nga iyang igagaw. Nga si Minda man ang peming tawagan ni Albert. Nga, naibaw na ba si Albert na eh? Nga still maminyo na? Buwag ba at gito sila taon. Dili man taon tumusugod still mga bularga ta sa Albert's gawa to niya. Nabugos mo yun. Mao itong nakadisyon ni si Albert nga mularga gyud gawas. Mo itong ibuwagan taon ni Tilma. Sa akong pagtuo, murag wa masayod si Albert. Mao ba? Kaya wa man suktihin ni Minda si Albert nga minyo na si Tilma. Uy! Ay, Si hala si Albert. Albert. Siya na karon ay. Siya gino eh. Niyan na akong bigong purbida eh. Niyan na si Albert. Ay, kalagot kay Tilma ay. Wala no. Nitiko ko na noon yung balik ko. Busit mo kay. Naon sa ka diha, uy? Ako di man basulo nga tikuko ng imo diha. Unsa man ang taong ka. Pabalik ka ng imo. Toskig na unta kay ito gani ha. Tugay sa gikanahuman og ligo dos banyo ay. Animal kang dako. Tiko ko na noon nga ko ha. Totong, ako ang angay masuko kay dugay kay kugihidlaw gahi. Inay ako'y masuko, ikaw naman nung unay nasuko, nayabag mo. Usaw mga hinam kaglihok. Lami na ito kay ang akong nauna. Ganiha dire. Kusog na kayong akong nauna. Pero wa na noon. Hanggaw kang dako. Tanawa! Ha? Oy, nga nang ang bungbong mo naman sukmagon sa tong kwarto, ha? Ako mo'y sukmaga. Ako magikasukan mo. Ako sukmaga. Okay, imo ko kita paros. Kay kasakit. Paros pala ganin ha? Yayay ka naman gani. Asa nakakon? Ha? Kulatahon ta ka animala ka. Pagsulob sa imo sa ninabi. Huwag mong bante. Ha? Pagsulob! Wala ayo! Kitiko ko na ning ako oh. Dugay kay kalong nahuman og ligo diha. Busit ka sa tanang busit! Pwah! Ako pa ikaw, no? Biyaan na nimong tawhana. Uy, siya pwede makahatag og lawas nung kalipay niya. Masuko pa. Nagmahay noong ko na, nagibuwagan ko sa Albert. Ingon ra ba si Kanor, nga nauli na ko si Albert, ug ulit tao pa ko no. Mao na diha. Imo man siyang gibuwagan dito sa airport kay nasuko kang mularga gyud siya sa gawas. Nagbasol jud ko na, nagbasol kung gibuwagan ako si Albert. Ang tinuod, yun na pa man ko'y gugman niya hangtod karon good. Tilma, anak.
Unsa? Magkikita sa nako? Oh, bay. Tuwa mo kuno sa bay tutong to. As syudad. Gidaan mo siya igagaw. Doon ay birthday. Oh. Imo sa to. Asa? Ay, mo inom siya to ato ba? Inom sa di mo. Ako muna una ba nga maimon sa datos dili pa. Inom to ato. Inom na yan. Ano mo ba? Asa? Asa man yung Ato makita? kuno sa karaan nga katubang payag sa babaw. Naku, unsa na. Mamaoy kanhin yung butanan kinado. Ha? Katubang sige kong pamuso nyo dito magbinirahay mo. O sa, og ning higayon na ba? Tuwa na siya. Paabot siya rin mo. Ako'y una nga tagiyain ni Uy. Kaya ako nakapapayag si Nani. Medyo kayo na kong gimingaw-gingaw ni Alberto. Hindi na madaalam, may na kayo. Maplastar ko bigla. Sige na dong. Sige na. Nakuha ng imo, dali tayo eh. Ako'y kalami. Kalami. Oh, Telma. Sige na, isuot na, oy. Yan na. Oh, Albert. Paspas eh. Paspas, Albert, paspas. Paspas, Okay, kini. Paspasan ko ni. May naitabo gyud sa akong asawa ug sa kanay niyang uyab nga ako sang amigo nga si Albert. Pag-uli na ko gikan sa syudad, hawa na nga parador oy. Wa na ang tanang business ako asawa. Milaya siya ug nagigtaban sa kanhin niyang uyab. Wala ko'y mahimo kay tuwa naman siya sa lalaki mo oy matuod niyang gigugma. Ako gipasagdan na lang sana ako siya. Wa na lang ko mangita og gubot oy. Huwag ito makasama ang kaagi ni Tutong, dinhining tulumanon. What's the style? Wa na lamita gubot style.